Galacia, Kapitulo 6, versikulo 2, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Ang Dios panalangin sa iyang pulong. Ang ato ang mensahe nga pagadalon niining taknaa sa kagabion. Itawag kini og Christian duty toward the afflicted. Ang buhat o buluhaton o obligasyon sa usa ka Kristohanon ngadto sa mga sinakit, mga afflicted, mga gisakit or mga sinakit. Now, daghan sa mga Kristohanon, murag dili kayo makita kini na mga kinaiya na dapat punta makita ni siya sa atua, ilabi na alang sa mga tao nga naka-experience og mga kasakit sa kinabuhi. Unsa man ang mga kasakit sa kinabuhi, adunay mga nagkanlain na mga kasakit sa kinabuhi. Pero usay dirita napakyas nga daghan sa atong mga kaigsuonan na mga kasakit sa kinabuhi nga wala nato na natagaan o pagpakabana. Wala nato natabangan pinaagi sa atoang pagka-Kristohanon. So, ang pulong sa Ginoo nag-remind ka nato sa atoang gibasa kanina na matud pa sa versikulo 2, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson kay niining paagiha, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. So, isa ni siya sa mga mando sa Ginoo sa atua na dapat nato tabangan katong mga tao nga anaa sa kasakit, mga tao nga nagaantos tungod sa mga agian nila silang kinabuhi na daw misakit kanila sa ilahang kinabuhi. Nauna, ingon padria, ang atuang duty, ingon na Kristohanon, ang atuang nga buluhaton, ingon nga Kristohanon ngadto sa mga sinakit is to pray for them. Dili gid nato kalimtan sa atuang mga pag-ampo kining mga kaigsuonan nato na anaa sa mga kasakit, mga kaigsuonan nato nga adunay mga alantuson sa kinabuhi. Usually kita na mga Kristohanon, ang atoang kanunay gina-pray is ang ato ang kagalingon, ato ang family nato, mura ginana lang, mga needs nato. Pero si Kristo di ay buot dahil niya nga kita tagaan pud nato og pagpakabana kining mga kaigsuonan nato, mga kauban nato na mga magtutuo sa Ginoo. Tabangan nato sila diha sa ilahang mga alantuson pinaagi sa pag-ampo kaniya. Si Pedro o si Pablo diha sa Acts chapter 12 verse 5, samtang napriso siya, ang mga Kristohanon usab nagpray sa iya samtang atua siya sa prisuhan. So, isa ni sa atuang inumduman na isa sa atuang mahimo para sa mga anaa sa mga alantuson o sa mga kaigsuonan nato nga anaa sa mga kasakit yung mga panahona, is i-appeal natin sila sa atoang prayer, i-appeal natin sila sa atoang mga pag-ampo. Ikaduha, to sympathize with them. Mga gingon ganina ni Apostol Paul sa Galacia sa libro sa Galacia chapter 6 verse 2 nga pag tinabangay kamo, meaning to sympathize. So atoang i-remind atong kagalingon na isa po sa atoang obligasyon is to sympathize sa ilaha nga nakasinati og mga alantuson sa kinabuhi. Pag tabang sa ilaha. May muntag si sympathize pag unong sa ilaha, diya sa ilahang mga kasakit. Another one is to bear them in mind. So daw, ato kanunay silang hinumduman. Isa na sa ato ang mga neglections ang kanang makalimtan nato sila sa ato ang prayer life nato. Wala ta kabalo na natay makigsunan nga naa sa mabalatian, naa sa kawaladon, pero baliwala lang sa ato gina-snub lang nato ang ilang sitwasyon nato. Gina-assume nato nga okay ra ang tanan, pero si Jesus Christ nag-remind ka nato na ato kanunay silang hinumduman. So isa na siya sa mga pamaagi nga matabangan nato sila diya sa mga pag-ampo, sa mas maging ganina kung kanunay nato silang hinumduman. Kaya kung malimot ka na nila, malimot taan nila, usaw nato sa pag-pray sa ilaha. So ato silang hinumduman kanunay aron nga dili nato sila mahikalimtan.
And another one is to visit them. Sa daw, bisitahan nato sila. Kung naay mga kaigsunan nato nga naa sa mga kasakit, ato nga silang bisitahan. Kay wala ta masayod na ang ato ang presensya makatabang sa ilaha. Makita kanila nga naa ka nga ma-feel bitaw nila nga importante na sila kay mo silang gibisitahan. Dili lang kay si pastor ang mobisita, kundi ikaw mismo nga Kristohanon dapat mobisita pud ka kay para ma-feel pud sa imuhang kauban sa pagtuo sa imong igsuon diha sa Ginoo nga nahingawa ang iyang igsuon diha sa Ginoo kay nibisita man sa iya. So kuhaon nato ng mentalidad nato na si pastor lang dapat mobisita sa mga anaa sa balatian, naay mga sakit, naay mga problema, aron mag-pray sa ilaha. Bisan ikaw nga Kristohanon, pwede ka nga mobisita sa ilaha. Inuduman nato, walay ordinary nga Kristohanon. Kung makaya ni pastor, kung makahimos pastor sa pag-pray sa dunay balatian, tabang sa iyaha, pagdasig sa iyaha, kaya pud nimo. Kay dili naman ka usa ka ordinary nga Kristohanon, ordinary nga tao, kundi usa ka tao nga powerful, dili naka powerless. Now, another one is to comfort them. Ang pagbisita, isa na siya sa mga way, sa mga pamaagi na makomfort sila. Labi na kung istoryahon nimo, ang imuhang hug nimo, ang imuhang pangumusta sa iya, ang pagpikpik nimo sa iyang abaga. Usa na siya sa mga pamaagi para mugaan-gaan ang iyang gibati. Labi na kung bugat kay ang kasing-kasing, bugat kay ang dughan, kay tungod sa mga problema sa iyahang kinabuhi niya. Namatyan ba siya? O nabay minahal niya sa kinabuhi nga dunay balatian nga nakahasol sa iya o nakahatag kaniya o grabe nga kasakit. Ang imuhang presensya is able na maka-comfort sa iyaha, makahupay sa iyahang mga kasub-anan. And lastly, ingon Andrea is to pity them. Kasi pasabot anong pity, kaluoy. So kinahanglan mubati ta og kaluoy. Dili ta sama sa usa ka tawo nga walay kaluoy. Dili ta musundog anang mga prominente kunuhay na mga Kristohanon diha sa Biblia pero walay kaluoy. Di po ta musundog atong tawo nga pari alagad mismo sa Ginoo. Then pagkakita sa mao nga gitulisan nga tao, sa maong gibunog nga tao, nangita pud siya og laing dalan kay aron makapalayo siya. Ang ato sundugon na kinaiya, sundugon nato tong usa ka Samarianon nga bisan tuod ang mao nga Hudiyo nga gibunog, dili sila magkasinabot tungod kay sa ilahang belief nila o sa ilahang kanabitong tradisyon nila nga kanunay gid silang kaaway kining Samarianon o kining Hudiyo. Pero niadtong bahina iyahang nga gipadaplin ang mao nga belief o ang mao nga tradisyon ug iyang gipasulabi ang iyahang kaluoy pinaagi sa pagtabang sa mao nga gitulis iyahang nga gibukusan ang samad ang mga binunalan nya gidala pagid niya sa ospital nya gipatambalan nya wala pagid diha taman tungod kay nagbilin pagid sa 30 dinaryo aron nga ibayad sa pagtambal pagatiman sa mao nga gibunog o sa mao nga gitulis na tao. And then wala pa gid diha nagsaad pa gid siya nga ilista lang kung kulang kay nagbalik niya gikan sa usa ka lungsod alang sa iyahang pagpatigayon ingon niya nga ilista lang kay mubalik unya ko ug ako ang bayaran. So kuyaw kayo ang iyahang nga batasan. Grabe niya kamaluluyon. So ato ani nga i-apply kini na mga pamatasan kay mao gid ni ang gusto sa Ginoo sa tua na aduna tay magpakabana sa mga tao, ilabi na sa mga kaigsuonan nato, nga naa sa mga pag-antos, mga kaigsuonan nato, nga naa sa mga kasakit sa ilahang mga kinabuhi.